Hello, mayong gabi, pag-usab o mayong adlaw asa man kandapita karon nga nagtanaw ni maong pamahayag. Now, gusto na kong tukion ang kanibitang apostolic succession nga manukad kuno sa pagka Santo Papa ni Pedro sa Roman Catholic Church. Kini basig nila sa Matthew 16:18. Pero maglisod tag kapyot diha sa Matthew 16:18 para himuon na tong Pope si Pedro. No. Kung si Pedro nahimo siyang Pope sa Roman Catholic, dapat naa siya sa Roma. Dapat nakaabot sa Roma. Pero sa Bible, wala record nga si Pedro naabot sa Roma. Kung si Pedro gihimo pang Santo Papa sa Matthew 16:18, dapat nagkita sila ni Pablo dito sa Roma, diha nga si Pablo na bilanggo. Unsa ingon ni Pablo, nagkita ba sila ni Kuan? Ni Pedro? Ha? Sa iyang sulat ngadto kang Timoteo, matod pa, wala gyud ni barog dapig kang Pablo. No, 2 Timothy chapter 4 verse 16. Ingon si Pablo kang Timoteo, sa akong unang pagpanalipo dito sa hukmanan, walay usa nga milaban kanako. Ang tanan mibiya kanako. So, kung nahimo pang Santo Papa si Pedro, unya naabot siya sa Roma, imposible nga dili sila magkita ni Pablo para iyang tabangan si Pablo samtang na bilanggo. Walay record nga si Pedro niabot sa Roma. Consequently, kung wala siya record abot sa Roma, dili siya Santo Papa. Nga naman, dapat asno Papa nasa Roma. Now, kung magtuki lang yun mo, kung curious mo, inyong grabe ito makita, o grabe ito magduda ka, nga ang gahom sa Santo Papa, ang authority sa Santo Papa, dili sa apostolic succession, kutubra sa Vatican I. Kung sa tuiga na, 1870. Atong tukion na sa mga musunod. So, for the meantime, daghang salamat. Hantod sa sunod na pod. Lisod kaayo nga motiglom ug mulong ka sa gitawag og mga butang wala ka masayod sa background sa kasaysayan sa apostolikanhong tradisyon ang imong presentation mamahimong gitawag og katawanan sama ining ato ang tagaan karon og reaksyon. Wala ko kabalo sa tawag ining pundok ini ug sa kong pagkabalo born agoy ini. So first argument niya ingon pa niya lisod daw kaayo ipamatuod nga si San Pedro nakaabot og tawag ining Roma tungod kay kung gamiton niya mo ang St. Matthew chapter 16 verse 18 dili daw kuno na mamahimong prueba or lisod na iprueba. Mali. Nga naman tungod kay ang St. Matthew chapter 16 verse 18 i-continue sa 19 sa tanang text diha sa gitawag og Biblia maora na ang proclamation nga kung diin ang atong Ginoong Jesucristo gipadayag niya nga tukuro niya ang iyang iglesia. Ug sa tanang mga apostol usa lamang ang iyang gitagaag award nga diin pinaagi niya diha tukuron ang iyang gitawag og iglesia. Kinsa man ang personaha si San Pedro. Mao bitaw naa sa deklarasyon, "Thou art Peter, and upon this rock I will build my church." Yan na sa sumpay, "And the gates of hell shall not prevail against it." So kanang pag-ingon nga, "And the gates of hell shall not prevail against it," pagpadayag ka ng kinahanglan ang iyang iglesia mukuyanap ni, mulipang ni sa tibuok kalibutan nga nagsukad sa mga apostol. Kay Efeso Kapitulo 2, versikulo 20, ang iyang simbahan unang gibutang mao ang gitawag og mga apostol. Og ang head of the apostles, walay lain nga diin gitudlo na San Pedro nga diha itukod ang iyang iglesia, si San Pedro ra. Mabito pag-abot sa St. Matthew, chapter 16, verse 19. I-take note ni, tawag ining pot, i-take note na. Ini, Biblia pa lang ko ha. St. Matthew chapter 16 verse 19. Ingon niya, "I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loosed in heaven." Nagpasabot ka na ang gitagaan ni Kristo sa San Pedro og otoridad nga wala sa ubang gitawag og mga apostol. Katong sa uban naa siya gihatag nga to bind and to loose pero wala siya gitagaan sila gitagan og keys.
kanang mga Yahweh. And according sa tradisyon sa mga Hudyo, pag ang tao gani tagaan ganig Yahweh sa panimalay, buot ipasabot ka nang maong gitawag tawhana gitagaan og otoridad. Ug kana ang otoridad dili na simpleng human authority kundi divine authority sa hinungdan kay ang nag-confer sa iyaha, ang naghatag sa iyaha ang tag-iya nga Dios ni ining maong gitawag og simbahana. So pinaagi ni ana ingon pa niya, bisan agangaan sa impyerno dili makabuntog niini, unya tagaan ko ikaw sa mga Yahweh sing harian sa langit, buot ipasabot ka nang maong mga sumusunod. Gikan San Pedro, dili na maputol nganuman kay dili mawala ang iyang iglesia. So naan ang maong gitawag og simbahan na kanunay o kung naan yung simbahan na ay makita nga Pedro. So naami Pedro kani abdo sa 1st century. Karon pod makita ang Pedro pinaagi sa walay bugto nga kutay gikan ka San Pedro hangtod karon sa persona sa gitawag og Santo Papa. Ana number 1. Gitubag na to ang first argument. Second argument niya wala daw ko ni record nga si San Pedro nagkaabot og Roma kay kung tawag ining nakaabot pa og Roma, kung tinuod nga nakaabot sa Roma, Santo Papa, gyud siya, tinuod yun nga nakaabot sa Roma. Pagbasa lagi kasaysayan ni San Pedro, kasaysayan ba sa mga apostol. Ang Biblia, dili maguna may kasaysayan sa mga apostol. Na part, pero dili ang kinatibukan. Asa ni abot ang mga apostol, asa na nga matay ang mga apostol, particularly sa San Pedro. Sa San Pedro, from Jerusalem, naabot og tawag ining Antioquia to Asia Minor to Corinto to Rome. Nibalik siya og Jerusalem around 50 AD katunang pagkandak sa or paghimo sa Council of Jerusalem niya. After 2 years after ni balik na pud siya og tawag ining Roma. And according sa tradition, apostolic tradition and syempre sa kasaysayan, siya ang nagtukod sa mga dagkong patriarchates personally except sa Alexandria. Kaya sa Alexandria si Saint Mark man ang gipatukod niya by the authority of Saint Peter. Mga bito sa first 300 years na itulog ka mga dagong patriarchates. Main patriarchates ang whole Roman Empire at the time. Patriarchate of Alexandria, Patriarchate of tawag ining Antioch, and also Patriarchate of Rome. Nya kanang tulog ka patriarchate, San Pedro nagtukod ana. So dili na matawag ang Rome nga patriarchal see kung dili sa San Pedro ang nagtukod ana. Pagkatun lagi kasaysayan kay mahimo kang katawanan kung imo gawa na kaadto. Bisan gani ang mga banggiitan gani nga mga Bible scholars sa mga Protestante, uyon sila nga si San Pedro nagkaabot og tawag ining Roma. Og prueba niya na kanang iyang mga bukog. Mo ni prueba. Kanang nakuha diha ilang sa Vatican. Bukog, apil din na ang bukog ni San Pedro. Naa din na ang lubong ni San Pedro. Nya mga Kristiyanos pag ginaghanay ana. Kaya kung bingong ka nga San Pedro wala nakaabot og Roma, asa man siya gilubong. Nya tagay ko historical evidence nga si San Pedro na gilubong sa kalugar nga dili Roma. Yan, okay? Sige ana. Sing pa niya na pa si tawag ining alibay kana bitong argumento nga kana bitang way pulos ba kung baga. Kung tinuod pa nga San Pedro nagkaabot og Roma, dapat kitabangan si San Pablo. Unsa niya pagtabang San Pablo nga pareha man sila at that time persecuted. Unsa man taong ka oy? For the first 300 years, ilabi na katong pag-launch sa persecution launched by Emperor Nero, tanang mga Kristiyano apil St. Paul. Persecuted. O gani, gi-execute St. Paul sa ilalom sa pagmando ni Emperor Nero, kauban si San Pedro. Si San Pedro, sulod sa Roma, si tawag anang si San Pablo outside the wall of tawag ining Rome. Pareho sila, June 29, nangamatay. Mga bitaw nga, ang simbang Katolikan nagsaulog sa fiesta na San Pedro San Pablo Hunyo 29 kay mao na ang ilang kamatayon dito sa Roma. Nahitabo. Yeah. Wala may record sa Biblia. Again, ang Biblia dili na siya kompletong record concerning sa apostolic journey. Dili oy, nalay gitawag og part pero wala nagpasabot nga diha na pagkakutob butan-aw. Og ang pinakadako nga prueba based sa mga Bible scholars nga si San Pedro nagkaabot og Roma kanang first first epistle of tawag ining Saint Peter. Mabito gitawag siya the Catholic epistles. Sa tradition lang gitawag siya Catholic epistles kanang 1 Peter chapter 5 verse 13 kanang ningon San Pedro nga ang simbahan dinhi sa Roma. Sa Tyndale version pero sa ubang mga version ang simbahan dinhi sa Babylonia.
Unya kanang Babylonia sa panahon sa mga Kristiyano kana nga term, cryptic term na nga gina-refer nila referring to Rome. Mauna, wala gyud na lagi kana bitong magbasa lang tam katong katon lang taba nga chismis ra pud ang ato ang tawag ining basis di tanawa mahimo kang katawanan ug maohon. Di ba? Third argument niya. Ingon pa niya, mahibulong mo ba kay ang authority sa Santo Papa, di ka maka-question. Nagsugod na sa first tawag ining Vatican Council 1870 sayop. Nga naman, before ang First Vatican Council, gi-practice o gi-exercise na sa Santo Papa ang iyang authority and power to bind and to loose. Nagsugod pag ina ka ng general tawag ining exercise practice giniya nga mag-conduct o General Council, nagsugod pa sa First Council of Nicaea 325. Yung anong di man ka mo-focus sa 1870. And na ang mga early fathers na ay mga statement concerning sa authority ni San Pedro as head of the apostles nga diin ilahang gidawat na nga San Pedro yun, ang Santo Papa yun, ang ulo. O, for example, ang statement ni Saint Cyprian, ang statement o sulat ni Saint Clement of Alexandria, kaning sulat ni Leo the Great, mga early 5th century. Pero kinang Saint Cyprian, si Clement of Alexandria o Clement of Jerusalem, kanang maong mga tawahan na nagsulat na for the first 300 years nga ang Santo Papa gina-practice na nila ang ilang authority at the time magbadlong, magtudlo o tawag ining magbatuto sa iyahang maging sakpan. Mao lagi na. Mo na kong gingon ba nga lisod kayo nimo kalabanon ang kamatuoran kay the more nga mamakaka unya na ay tao nga nakabalo makit-an gyud nga namutbot ka. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.